Patrol. Padayon sa mga balita sa 1TV Patrol. CDRRMO Uzamis nagpasidaan sa mga pag-ulan sa ting-init. Tinuod gayod nga ang global warming nahitabo na o inanay nang nasinati karon sa mga nasud sa kalibutan. Nagkanayon si Uzamis City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Rico Dondon Guangco Jr. nga ang global warming wala magpasabot nga muinit sa hingpit ang kalibutan apan resulta na hinuon kini og kusog nga mga pag-ulan. Matud pa niya nga ang paspas nga paghilis sa mga dagkong bloke sa ice sa North Pole bunga sa global warming nga modala kini og moisture content o alisngaw o paliron kini og hangin paubo sa equatorial line og moresulta og kusog nga mga pag-ulan. Kini nga kahimtang na sinati sa Pilipinas gumikan kay ang Pilipinas usa sa mga nasud nga ana mahimutang sa equator. Kini ang hinungdan nga bisan ting-init adunay mga pag-ulan og dili lang ang northeast og southwest monsoon ang nagdala og ulan sa mga nasud sa equator apan lakip na ang uban pang mga weather disturbance sama sa tropical storm, easterlies, ITCZ o Intertropical Convergence Zone o bisan ang gitawag nga shear line. Busa matud pa niya o matud pa ni Dondon Guangco nga ang ting-init dili 100% nga walay masinating ulan bunga sa climate change.